karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Si Kent. May anhig siya sa ospital bisan sa kalayo. Tungod lang nako. Og nalipay kay ko siyang gibuhat. Pero dili mahimong paundayunan ko nga akong gipati. Dinhi si Kent, unsa? Ayaw na lang pagpamakak ay isa. Bisulti na nako si Lolo Sam nga si Kent tong hilabot sa larawan sa akong mangginikanan sa kwarto ni Papa. Busa, sulti na lang kung dinhi ba si Kent. Oo. Unya, wala mo siya papulian? Ako na siyang gitambagan. Imong gitambagan? Unya, sa pa iyang tubag. May pauli ra siya. Pero dili pa karong adlaw. Sir Hans, dili na ako kontrolado kung noon sa man ang buhato ni Kent. Kitang tanan, lain-lain nagdagan sa utok. Doon ay dako ang problema, doon ay si gamay. Pero mahimo nimo siyang itukmod palayo nimo. Pasakiti siya! Dili ko parihas nimo. Dili ko parihas nimo. Ngayano lang kayo mo pasakit sa uban. Dili maghuna-huna ko si bation siyang isig kaingon. Ano? May pagpakabana ba sa mo sa akong bation? Oh, sir! Ako! Nagpakabana ko. Kaya kung wa pa ko magpakabana, wa na unta ko uban ninyo karon. Pero tungod kay nagpakabana ko, ug daluoy ko nimo, mao nga niya pa ko hangtod karon. Niya ka, tungkol kay gipugnan ta ka. Dili, sir. Ni ako. Tungod kay gusto na kong ni ako. Anad ko og layas-layas, sir. Wa magani makapugong na ko akong inahan. Ikaw pa ka. Pero tungod kay gusto pa ko maserbisyo nimo, tungod kay guilty ko sa hitabo ni Kara, maong ni ako. Mo nang ayaw ko ingna, nga wa ko magpakabana sa imong kipati. At og na ko. Niya pa. Oo, dinhi si Kent. Nangumusta lang siya nako. O pasagdi na lang siya nga mangumusta nako. Dili. Tentasyon ka na sa kamilyoon ni Kent Ayesa. Maghatag ka na og sa kung magpaduol ka kang Kent. Gusto ka. Nahimo na kong sa. Kay mo gusto ni mong mahitabo. Pero, sultihan di ka, Sir Hans. Dili ko perpektong tao. Pero nahibaw ko mupugong sa pagpakasa. Matuog na ko. Aron malagsik ko. O makagawas na ko. O garon sad nga. Dili mo madakan si mong bayranan din sa hospital. Loh, kungkag. Gidong, sudong, kabasa gud mo. Anhon ako magpaugalo. Tuwa bitaw si Kuya Han sa ospital. Oo. Uy, inyo man tao ng bahay. Uy, dali. Magkuha kong tuwalya, ha? Asa man na imong yawi din sa bahay? Tuwa man ni Kuya ang tanang yawi lo. Kasi diha ka na, magkuha kong tuwalya ang imong ilisan. Ausod una sa kwarto ni. Hay ng kwarto ni Isa. Kana. Siya ang nag-okupar sa kwarto para bisita. Ninawag. Hello, Hay ka karon. ganang tanam ka Kuya. Ay buhat tingali ka nga ni ako sa probinsya. Uli ang imong asawa. Dako na ko Kuya Hans. Pasagdi na ako sa kinabuhi. Pasagdan? Kung pasagdan ta ka, naibaw kong saom ka sa. Ikaw ang nagbutang ako sa dapit aron mahimo ko makasasa Kuya Hans. Imong sa ko makasasa ako. Kent! Uli ang imong asawa! Kung dili ko bauli. Unsay buhaton nimo Kuya Hans? Ayaw sunda ang kabuang nasa imong nahuna! Kumangulti ka, no? Mura og wasa ka magpakabuang tungod sa imong gugma kang Kara, Kuya Hans.
Kung unsa may problema nga akong yatubang karon, imo ning bugna. Anak sab ko ni Papa Emilio. Busa may katungod sa kong mutulob sa lapit ng imong tunggan. Tuwa sa sabay. Nyari kining kwartuhay butang ni Kuya Hans si Ayesa. Yan lang kayo mabuhat ni Kuya ang gusto niyang buhaton. Samtang ako. Ay, Dungted. Niyan ang tuwalya, Niyan ang si pajama ni Kuya ni mo. Dili ko musulo ba na Ha? Pagamita ko sa mong pajama. Ay, Dungted. Ayaw lang taon mo pag-away si Kuya Hans ninyo, ha? Tiguwang na baya ko. Dagko na mo. Dili taon ko magkapugong kung mag-away mo. Do, kapila ko musukol ni Kuya Hans. Nainumdum ka? Ay, Kuan, murag, sukat sa pagkabata ninyo. Kuan, katulo. May ihap lang higayon na misukol ko ni Kuya. Pero dili maihap ang higayon na iya kong pasakitan. Sa pung ug sa buhat. Ug karon, milampos na gyud siya sa pagbilanggo nako sa kaminyoan. Dungted. Ug dili na ko makalingkawas sa prisuhan. Nagibutangan ni Kuya Hans nako. Ay, Dungted, kinahanglan sundo ni mo kung unsang husto. Ayaw ang imong kasing-kasing. Parihas na mong sinultihan taran. Pero naana na. Nabinyo na ka. Wa man tingali kag Godoria aron magpakasal sa imong asawa, dili ba? Sinsayngan sa mong asawa, Dungted. Si Claire. Binhin niya si Claire sa una. Ay, katong model, ay imong matong uyab, dili ba? Olo, pero Hatagi na lang higayon ka ng Claire, Dungted. lisod kayo ang akong sitwasyon karon lo. May asawa ko. Panlaing babae ang akong gimahal. Ay, Unsa may akong buhaton lo ha? Aram awa ang akong pagmahal ni Ayesa lo. Ted, ay nahinumdum ka sa imong pinanggang tuwaan sa una nga nagiguba ni Kuya Hans nimo. O, ang imong eroplano. Olo, Pwerte nimong hilaka kay nagguba ni. Nasuko ka ni Kuya Hans nimo. Pero paglabay sa panahon nga, wa na nimo makit ang maong duwaan. Laing duwaan na sab ang nakalingaw nimo. O dili na ni eroplano, barko-barko na. unsa buti pasabot lo. Kung magpalayo ka sa butang nga imong gimahal, sa inanay, malimtan na nimo siya. Naaman siya sa imong kasing-kasing, apan dili na siya maoy mo kontrol sa imong buhaton. Buot mong pasabot lo. Palayo sa kalayo, aron dili ka mapaso. Sumapalayo ko ni Ayesa. Kung siya ang mahimong sinugdanan nga makasa ka sa imong kaminyoon, palayo niya. Lo, Ipunting sa imong asawa ang imong mga mata sa imong asawa. Dungted, ayaw tanawa ang iyang mga sayop. Maoy hunaw na ang iyang kaayo, ang iyang gugman nimo. Pangayo ug kusog sa Ginoo. Pag-ampo niya, nga papaso niya ang imong gugma ni Ayesa. lo. Ay! Ma'am Claire! Ma'am Claire in town, ma'am. Pahuway sab, ma'am. Oy, nausa naman taon ka. Sige na malakang pangisog. Magdaan na nagsundang ng imong anak inigawas, anak. Bisit siya! Ma'am, ayaw pa das tama. Ma'am, huna-huna in town ang imong anak. Otro po ka! Ay, pagbuot ko masuko ko! Ako! Hala, Agay! Lala, nga naman ka, danaon sa man ka. Ay, sakit ang ako diyan! Patay! Agay! Na! Makuhaan na yung kaanak kaisog nimo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!